Nay duwa ka igsuon jayom on Jasper ang pangalan. Si Jasper dili mo biya sa iyang lolo. Murag backpack nga pirmi nakaatag sa kalibutan. Si JM murag salbabida og lawas. Kung naay peligro siya dayon ang mo salbar. Kung si Jasper madagma sa bangko, si JM moingon bangon diha oy dini teleserye sa hapon klaro. Magduwa sila tagu-taguan sa sala, pero si Jasper klaro gihapon makita. Kay asa mo ato ang lolo, siya na amurag sticker nga di gud matangtang sa pintura. Kung suguon siya manglimpyo gamay, kalit lang siya magpaluya. Unya mingon dayon nga kusog kaayo ayaw kol bata pa ko kol sabay tago sa luyo sa lolo nga nagkatawa. Musulod dayon si